Kumusta mga bay? Welcome back sa atong kusina. Ania na sabta karon alang sa lain na pud nga lamian nga recipe nga atong lutoon karong adlaw. Kauban gihapon ang inyong abay bay ni Boy Anyana. Ug speaking sa lamian nga recipe mga bay, ang atong putahe karong adlaw kay simple pero kinaham sa tanan, ang atong special tortang talong. Special ni siya mga bay kay ato paningkutluon gikan pagyud sa punuan. Apan sa dili pa ta mamupo sa atong talong, ato usang iladlad ang atong mga ricados. Mao ni sila. Alang sa kompleto nga listahan sa atong recipe, i-check lang ninyo dito sa description box mga bay. Okay, mang-harvest na ta mga bay. Kani di ang among talong mga bay, kung nakabantay mo sa iyang dahon nga medyo nalaya na, kay bugnaw na karon diri sa California. Winter na hapit. So kani siya mamatay ni mga tangtang gyud ni mga larag gyud ni iyang mga dahon. Maunitan na natong na-harvest, ato lang ni hugasan dayon atong i-dry gamit ang paper towel. Inikahuman natong pa-dry sa atong talong, ato ning tuslok-tuslokon mga bay sa tinidor para inig-broil nato unya dili siya mobuto. Okay, ato nang isugba ang atong talong mga bay. Wala day tay standard time ani niya unsa kadugayon ang atong pagsugba. I-check lang ninyo pirmi, kinahanglan sakto lang gyud siya sa pagkaluto. Kay kung kulangan gani gahi pa siya, hilaw-hilaw, gahi kay panitan ang atong talong. So kinahanglan sakto gyud ang inyong pagkaluto, pero ayaw sa dinyo paiga og maayo. Ato nang hiwaon ang atong lamas mga bay, unya ato dayong balihon ang atong talong kay luto na ang pikasay. Luto na ang atong talong mga bay, ato na ning panitan. Mauni akong giingon mga bay, nga kung sakto ang pagkaluto, humo kayo sa panitan. Inighuman na tog panit mga bay, ato ni siyang i-flatten para atong timplahan. Kani ding asin, paminta, garlic ug onion powder mga bay. Naara na ninyo unsa kadaghanon inyong ibutang, depende na unsa kadaghan ang inyong giluto nga talong. Hasta pod sa itlog mga bay. Usually duha ra na ka itlog akong gamiton, pero since daghan ta giluto karon, maong 3 ka itlog akong gamiton.
Ato sab timplahan ang atong itlog. Dayon atong isagol ang gislice nato nga mga lamas. Unya ato nang ibubo sa atong eggplant. Init na ang oil mga bay, ato nang ilunod ang atong eggplant. Ato lang ni siyang i-medium heat para dili dayon masunog ang iyang itlog. Kani di ang nahabilin nga egg mixture mga bay, ato lang ni siyang ibutang sa ibabaw sa atong talong kay para dili masayang. Unya ato dayong sablig-sabligan sa mantika ang ibabaw nga bahin sa talong para inigbali nato sa ato ang tortang talong mga bay, dili mga taktak ang iyang mga lamas nga naa sa ibabaw. Kita mo mga bay nga wa mahulog ang mga lamas nga naa sa babaw tungod to sa mantika nga atong gisablig-sablig ganina. Unya tanawan ninyo inigbali na to ani, di ba gwapa kayo ang ato ang tortang talong mga bay. Okay, ato nang haonon kay luto na.
Presenting mga bay, ang atuang special tortang talong. Ug kung nag-enjoy mo sa atong video karon mga bay, please subscribe to my YouTube channel kay mag-upload ko og video twice a week. Hantod sa sunod video pohon, kini gihapon ang inyong abay, bay ni Boy anya na moingon. Mag-amping tang hurot mga bay ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw.